Maayong gabi kanatong tanan dini sa Barangay Basak Pardo. Alang sa mga lumulupyo sa atong barangay. Nagpahimangno ako nga musunod kita sa atong curfew hours. Gikan sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa sayong buntag. Kinsa kadtong dili mutuman o sa among pahimangno, aduna kita'y himuon nga legal action nga atong pagabuhaton. Kini aron masiguro ang atong kaayuhan o kalinaw. Salamat sa inyong kooperasyon o amping kanunay. Usbon ko, maayong gabi kanatong tanan dini sa Barangay Basak Pardo. Alang sa mga lumulupyo sa atong barangay. Nagpahimangno ako nga musunod kita sa atong curfew hours. Gikan sa alas 10 sa gabi hangtod sa alas 5 sa sayong buntag. Kinsa kadtong dili mutuman o sa among pahimangno, aduna kita'y himuon nga legal action nga atong pagabuhaton. Kini aron masiguro ang atong kaayuhan o kalinaw. Salamat sa inyong kooperasyon o amping kanunay. Daghang salamat.